Mayong buntag kanyong tanan. Ani na ta sa ikakawhaag usa nga Domingo sa liturhikanhon nga tuig sa atong simbahan. Uban kanato ang bag-ong grupo sa kaparian nga na-assign dinhi sa atong parokya sa Santo Rosario Parish. Pinanguluhan ni Monsignor Joseph Tan. Diin pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, kami magkahiusa. Atong ihalad kining misa propulo, uban sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ngon sab sa kalig-on sa atong pagtuo dinhi sa atong parokya. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsuon, maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas kog dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala busa nga ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadai sa iyong mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit ug langit. Diyos sa mahal, sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Ikaw
Espiritu Santo, lihat sa himaya sa Diyos Magampo kita, O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad, nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nasayod ako sa ilang binuhatan ug hunahuna, ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan. Manganhiyo niya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang akong ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal, ug sa Grisya, ug sa mga pulo nga atoa sa layo, nga wala makadungog sa akong ngalan, ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran, ug dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuonan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno, ug mga kamelyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem. Nag-ingon ang Ginoo, ihalad kamo nila ngari kanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon, sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon ko mga pari ug mga Levita ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw ang mayong balita. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw daigang Ginoo, kamong tanang mga nason.
himaya siya kamong tanan katawhan. Manglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yayong balian. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alam ka nato, hugang kamatinudanon sa Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Manglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yayong balian. Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga diyutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kun badlungon ka niya. Kay kastigohon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug latuson ang tanan nga iyang gisagop, ingon nga anak. Ang tusa ang pagkastigo kaninyo, ingon nga kini gikan sa inyong amahan. Kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagud nga dili kastiguhon sa iyang amahan. Kung kastiguhon kita, makasubo kini kanato, inay makalipay. Apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong ug ganting malinawon. Busa ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot, ug liguna ang naluyan ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid ng mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Miadto si Jesus sa kalungsuran ug kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay rabay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang Pangulo sa panimalay, ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo dito sa gawas, ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, "Sir, ablihi in taon ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon ug miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong mga ngipon. Inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas." Daghang mga tao nga mga but gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna, ug daghan usab ang karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag pag-usab. Tingali kung masimba mo sa miaging Domingo sa sama ning oras sa makabantay tingali mo nga ako ray kulang. Kaya last Sunday dito ko Tuburan, nag-install ko sa bag-o usab nga mga team of pastors dito. Niya, kay absent man ko last Sunday, muni silot na ko karon. Bitaw puli-puli mi, no? Kada Domingo ning kada alas 8 puli-puli mi og kining mahog nga main celebrant. Pasensya na sunod Domingo napug ko i-install na pud lain ang bag-ong team of pastors sa Banawa. Manang absent pug ko sa consecrated mass next week. Pasensya na, no? Bubo ra ni akong wali ha. Kay maikog ko sa mumisa sunod sa 9:30. Pero bitaw ako ra po'y mumisa biya. Nakasinati ta sa atong kinabuhi or nakadungog tag storya tingali ba nga pananglitan lang nay classmate nato sa elementary nga ordinaryo kaayo nga classmate, matingala na lang ta nga pananglitan sa board exam mutap ka. Ano nga simple or yano raman to siya pero maayo di ay kayo, no? Or naasiguro tayo silingan nga naglisod nya maabot ang pila ka katuigan hayahay na, no? Napoy nagsugod og kahayahay nya mabot pila ka tuig wa na pod naglisod-lisod na pod, no? Mo ni gitawag og reversal of expectations, no? Mausab or labi nagmabali ang atong gilauman nga mahitabo, no?
Ako ning gisulti kay sumala sa panapos sa ato ebanghelyo giingon nga ang mahiuna maulahi. Ang maulahi di malas, no? Bitaw ang maulahi mahiuna, no? Sa ato pa klaro kayo ang reversal of expectations, no? Ug kining maong nadungog nato sa ebanghelyo, di lang kay kini maoy matawag nato reversal of expectations, no? Kay napay ubang mga parte sa ebanghelyo nga mausab gihapon pod atong gilauman, no, nga mahitabo panalitan sa ebanghelyo sa miaging mga adlaw kato mga nagtrabaho. Ang nagtrabaho rag usa ka oras, parehas lang sweldo sa mga mitrabaho tibuok adlaw, no? Ki-expecto ang mga tibuok adlaw mas dako amua, no? Kana bitawng the parable of the Good Samaritan, no? Nga imbis ang pari may mutabang, ang katunanoong Samaritanhon mo na nooy mitabang sa nagkinahanglan, no? Or kanang beatitudes, no? Bulahan, no? Bulahan ang naghilak kay kamo malipay, no? Bulahan ang gigutom kay kamo pagatagbawon, no? So reversal of expectations, no? Nya ang atong gipamalandungan kini mang panapos nga the first will be last, the last will be first. Wani na to, wani siya mag-aghat na to na, sige, di na lang ko maningkamot nga mahiuna, no? Di na lang jud ko maningkamot nga maayo jud ang akong dagan pirme kay mas mayning ulahilang pirme, no? Of course, dili na mo gipasabot, no? We are still called to be excellent. Ningon ramang Ginoo, be perfect as your heavenly Father is perfect. Ang sulti lang sa Ginoo nga kining iyang gisulti sa panapos nga likayi lang, no? Likayi lang nga kung gusto kang mahiuna, unsa may imong tuyo? Tuyo ba nimo nga mailhan ka? Tuyo ba nimo nga daygon ka? Tuyo ba nimo nga ang mga tao mo abiba kanimo, no? Kay mahug naman na nga ang imong paningkamot sa excellence, ang tuyo ana is your entitlement. Nga mojog ko, no? Dako na kog nahuman, dako na kog posisyon mo na nga kinahanglan mo ni inyong pagtagad kanako. Gani sa ebanghelyo ato na nakita sa pagsulti, pagpangutana kinsa may maluwas. Mingon ang tong Ginoo nga subay lang mo sa masigpit nga dalan, no? Ang uban mingon, siguro unta ming maluwas kay kami nakig-uban man nimo. Siguro ta ming maluwas kay kami kaila man nimo, kuyog-kuyog man nimo, no? Pero para sa Ginoo, dili na siya igo, no? Dili igo nga ang atong relasyon sa Ginoo kutob ra diha sa pag-ila-ila, no? Kundili sumala pa naa jud sa makanunayo nato nga buluhaton isip mga binunyagan, isip mga sakop sa simbahan na tagsa-tagsa ka mga buluhaton nga kinahanglan nato ato sab nga pagatumanon. Ug ang importante nga sa atong paghimo nining atong mga responsibilidad, isip mga Kristiyanos, isip anak sa Dios, buhaton sa hilom. Dili to buhaton aron ipakita, dili buhaton aron kita mailhan nga mao ni ang ato nga mga nahimo. Kining reversal of expectations, no? Nagpasabot kini nga God sees us differently. Lahi ang panlantaw sa Ginoo kaysa tawhanon natong panlantaw sa matag usa. Kasagaran mangita jud ta, no? Kasagaran mangita ta atong basihanan sa tao based on appearance. Kasagaran ang basihanan nato sa tao unsay iyang nakabot. Kasagaran basihanan nato sa tao sumala kung unsa may iyang
matawag sa natog external nga mga features niya. No? Pero lahi man jud ang Ginoo, kay ang Ginoo mutanaw kanato dili sa gawas doon nga paagi kundi unsay sulod. Muna nga maningkamot ta nga kining maong ebanghelyo nato karon, ang hagit sa atong Ginoong Kristo nga with this reversal of expectations nga posible mahitabo sa atong kinabuhi. This will give us a clearer vision. Panlantaw nato nga orientation nato nga ang ako din kinabuhi mo ni tuyo og tumong. Kung unsa may mga na-accomplish nako, unsa may akong mga nabuhat nga mga maayo, dili na para mailhan ko kundi para na sa Dios. O ikaduha, pahinumdum sa dinato nga likayan ang pride. Likayan natong garbo, likayan nato nga unsay atong di maayo nga motibo sa pagbuhat og maayo. Ug ikatulo, this is also an encouragement. Katong mga tao nga moisip sa ilang kaugalingon nga ubos. Mingon nga yano raman ko nga tao, no? Ayaw huna-una nga yano ra ka, no? Nga ang imong mga makanunayon nga gibuhat wa nay bili, no? Kung usa ka kainahan, nakas pamilya, imong mga anak mo eskwela, imong bana mo trabaho, makanunayon ka nagtrabaho diyan hibilin, manlimpyo sa balay, manlababa diha nya, manluto. Bisan pagway nakakita kay kaurang usa diha, no? Ang Dios nakakita nga makanunayon ka, you are faithful to your responsibility as a mother, no? Diha sa opisina bahalag wa kay ranggo, pero kung mo ni imong responsibilidad, tiglimpyo ba ko diri, mo ni akong ayaw kabalaka, no? Kay ang Dios nakakita usab sa imong makanunayon nga gibuhat, no? So muni importante nga sa ato nga panaw sa pagtuo, dili nato isipon nga kita ubos sa atong isig katawo, no? Kay lain ang panlantaw o pagtanaw sa Dios diha kanato. Lain ang basihanan sa Dios kung unsay atong nahimo sa atong kinabuhi. Na istorya sa usa ka professor sa university, no? Inilakay siya sa university, no? Sugod sa klase, enrollment, akat sa enrollment pagani daghan jud kaayo ang ganahan nga siya jud akong pilion nga maestro kay may kini siya mutudlo kada klase niya puno jud, no? Nya daghan sa siya nasuwat nga libro, no? Pero sa maong university napoy usa ka janitor tiglimpyo, no? Sayo sa buntag wa kay klase manlimpyo siya sa classroom ana tanan, no? Paningkamutan nga na-arrange po tanan aron ang musod ang mga estudyante, musod ang maestro, professor, maayo ang classroom. Napahimutang ang tanan. Namatay ang duha. Namatay ang duha. Kinsa may una nakasulod kuno sa langit, kinsa may una nga gi-entertain sa anghel. Base sa istorya, ang janitor. Natingala ang professor, ngano nag-una pa man ang janitor na kog sulod. Mingon dayong anghel, kini magong janitor, sa di pa ka maabot sa klase, no? Di pa ka maabot sa klase, limpyuhan niya ang class mga lingkuranan, lamesa, niya magampo siya. Iampo niya kini mga estudyante nga mulingkod ani, no? Iampo sa niya ikaw, iampo pug kaniya nga ang imong tudlo maayo, no? Muna hilom kaayo ang iyang mga binuhatan, wala makita sa kadaghanan, pero ang iyang makanunayon nga buhat pag-ampo sa mga estudyante ug kanimo mas dako pag-epekto kaysa mga libro nga imong nasuwat. Didto nakasabot ang professor.
Tingulo, gifted siya, maayo siya, pero yung gigamit aron ko mailhan, aron ko daghan og estudyante. Muna nga ning santos nga misa, ipahinumduman kita unsa ning kaimportante ang mapaubsanon sa Dios, mapaubsanon sa atong isig katawo. Palihog manindog. Atong bag-uhon, atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa tong kaluwasan mikanaog sa gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, yang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginuog maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumaabot nga kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katawhan, sama kang Pedro, makailaunta kita kang Jesus, ug musalig nga ang Dios mamati sa mga pag-ampo nga atong ihalad uban ang pagtuo. Mutuaw kita, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan motubo ug molambo matag adlaw diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan kanunay mahunahunaon sa ilang katungdanan sa mapaubsanon ug matuohong pag-alagad sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Hesus, makaangkon og hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga gipanudlo sa simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on manggihatagon sa ilang kaugalingon ug mosananong sa tawag sa pagkapari o pagka-relihiyoso. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga nanag-antos sa trahedya sa hinanaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay og walay tagtungod nga mohipos kanila, makadangat sa langitnong puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. O Dios, naghangyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pagampo
Yun na ang pag-amping kanamo sa ingon, magmatinud-anon kami kang Kristo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pasalamatan ka, Panginoon, among Diyos, kay gigasahan mo kami ng Kristo Jesus. Ang iyong anak sa kaangkuran, nahimo among kasataron, putliw ginti, mugtakos kayo sa imong kahalagon. Ubusa o Diyos, inipan o kinipino, mga halal na nanagitan ka sa kanimo. Punta magapudya sa unsang paagi, tingin sa kadaghan sa mga ubas, sa kailindot ang ihimo. Nagaruhay sa trigo, nagaruhay sa trigo, sa pirasong pan natin mo. Daigunang Diyos, Daigunang Diyos, Daigunang Diyos sa kaangkuran, Daigunang Diyos, Daigunang Diyos, Daigunang Diyos, Daigunang Diyos sa kaangkuran, Daigunang Diyos. Mga igsoon, pagampo kamurungakog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ang himaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslangan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon sa hingpit nga sakripisyo ni Hesu Kristo, mo'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa, nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. managibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang hayong matarong, Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, ang matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao, gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay huno nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoo
Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daigod ang nag-aangkin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, ikan sa kalis, nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon, ang tunay ikaw, aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhig kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug mga lagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami ginawa imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imamahingpit kami Dios sa gugma o banilayo among Papa ni Jose among tagdumala ug sa kanang mga pari. Hinumdumi usab nga among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudo sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubutoon latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ning mong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa panulay, inunualawa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Imo manangging harian, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak kaninyo. Manaasap kanimo. Pakita ta atong panag-inig, suunay, panagdait. Kini atong Ginoo Kristong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka ngayon kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug himpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugod nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultulig aga kang among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Paglihog malingkod sa makadiyot para sa announcements. Nagpadayon ang mga misa sa sementeryo sa Lunes sa alas 10 sa buntag ug ang anticipated Sunday Mass sa alas 4:45 sa hapon sa Sabado. Ug magsalmutan kini online sa atong Parish FB page, kini kahigayunan nga makaampo og hinumdumanta ang mga nangamatay nato mga hinigugma nga nihalin sa laing kinabuhi. Karong Agosto 31 nga human sa panihapon sa alas 7:30 sa gabi hangtod sa alas 9:30 adunay unang panagtigom sa mga presidente o sa iyang designated representative sa tanang existing nga nagkalain-laing mga active ministries and organizations sa atong parokya uban sa bag-o nangalagad nga team of pastors aron magkatimbayungay kita aron sa pagpalambo sa kinabuhi sa parokya ug pagpasidungog sa atong mahal nga patrona ang Birhen sa Rosario. Pahimusli usab ninyo ang mga takna sa pagpakumpisal sa alas 10:30 hangtod sa alas 11:30 sa buntag ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon, Lunes hangtod Sabado. Ang second collection alang sa General Parish Maintenance Fund atong ipadayon alang sa mga kinahanglan nga ayuhonon sa atong simbahan ug niadtong nilabay nga Domingo August 17 nikabat og 20,432.25 ang kolekta. Daghan kayong salamat sa inyong pagtampo. Matag Domingo sa alas 8 sa buntag, mahimamat nato ang atong team of pastors sa Misa Pro Popolo nga konselebrada ug nga live kini sa atong FB page. Tambungin ninyo kini ug don't be a stranger to your parish. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Mayong Domingo tanan.